Good day, everyone. So, I am Kimberly Faith Diaz, and I'm going to share or I'm going to discuss with you the topic communication. So, first, we have the quote of the day. It is from Nelson Mandela. The greatest glory in living lies not in never falling, but in rising every time we fall. Muna siya murag reminder ni siya para nato nga even though kapila na ta sige kanang kapila na ta na ay taga-agree nga mo give up, still himuon nato ni siya nga kuan ka ng strength gani nga mapadayon bahala na unsa ka kapoy unsa ka lisod ang kinabuhi. So, let's start. So, what is communication? So, sa unang panahon pa, ang communication kay kanang silbi mo siya gihimong requirement for survival and growth. Kani siya kanang kay sa una mag-unkunong panahon, ang communication is important factor daw. Especially kanang naay mga gubat ingana kay ang communication mo nila ilahang way nga mawar nila ang ilahang mga leaders nga naay mga kontra nga mga bot naay mga manulong nga mga kontra nila mo na siya. So mo na siya mo nay reason nga nung maingon nato siya nga requirement for survival. So in general term, communication is the transfer of information, including feelings, ideas, from one person to another. So, unsa may goal aning communication? So, the goal is for the receiver to understand the message as it was intended. Mo ni masabtan sa receiver ang message kung unsa jud ang message, walay gipuno, walay gikuha nga mga words, message jud mismo mo jud kanang intended nga message. So kaning gitawag nato nga importance ni siya sa organization. Unsa daw importansya sa communication sa organization? Kay giingon nila nga without communication, organization cannot exist. So ngano daw? So first we have what their organization is. Giingon nila nga with communication mahibaw-an sa mga employees or mahibaw-an sa mga tao kung unsa ang organization nga ilang gisudlan. Kung unsa ang organization o singalan silang organization, unsay kanang mga rules ingana. So next we have what objectives their organization wants to achieve. So kaning objectives kay kanang mahibaw-an sa mga employees or mahibaw-an sa tanan nga naa sa organization kung unsay mga goals, unsay mga mission, unsay mga visions sa ilang organizations para makabalo sila nga kani mao ni ang kanang dapat namong buhaton para ma-achieve tong objectives namo. So, third, we have what their roles are in achieving the organization objectives. So kaning gitawag nato nga roles, ang kaning mga roles is unsay roles sa naa sa organization, either unsay role sa employee, unsay role sa manager, unsay role sa kanang superior pa jud nila, mo na siya kay kuan man gud kanang gi para nako lang ha kanang naa man gud siya sa organization man gud bahin-bahin ang trabaho, bahin-bahin ang role para kanang dili gani murag gubot naa kanang hapsay ang process flow sa work sa organization. So next we have how will they achieve those objectives? With communication mahibaw-an nila ang mga ways or processes unsaon nila pag-achieve anang objectives. Either kanang moingon ang ilahang manager o nga okay ni mao ni atong buhaton kuan kana dapat makuha nato ni siya kanang tarungon nato ni siya ing ana for example ha kanang hospitality management students man jud ta kanang unsaon man for example kung ma-employee na ta yan moingon atong superior nga kana Kim buhatan na siya kanang within pila ka minutes ing ana dapat ma-set up na nimo ang mga kanang ma-set up na nimo ang room sa guest mo na siya dapat buhaton jud nako na siya within ana nga minutes or ing ana pila man gali na ka hour para
kanang ma-achieve na ko ang objective nga kanang within that minute or hour inig sulod na sa guest, okay na ang tanan. Kanang limpyo na, bahig na, para maka-feel sila nga, wow, nindot ang ilang service. So, lastly, we have who the individual members of the organization are. Kani, mahibawa na to siya sa, kung for example, manrabaho na ta, diri mahibawa na to ang mga individual members organization, especially kung mag-orientation na. Kaya sa orientation man gud diha na ipaila-ila ang tanan, ang mga manager nimo, ang mga superiors, diha na mahibaw-an kung diha na nato mahibaw-an nga amo di ay sila ang mga parts organization, mo ni akong mga kauban, mo ni akong team, ingana siya. So we have next is the communication process. Kaning communication process dali nato mahibaw-an kung kinsa ang gasturya or gahatag sa message, unsa ang sulod sa message, unsay pamaagi sa paghatag sa message, kinsa ang modawas sa message o kuan ka nang unsay makababag nganong dili masabtan ang message or unsay mga reason nganong usahay na ay misunderstanding. So makita diha sa tuwang screen na ay siya diagram nga mapakita ang communication process. So kanang tagsa una to siya og explain ha. So first we have the communication source or the sender. The sender is the person who makes the attempt to send a message, which could be spoken, written, sign language, or nonverbal to another person or a group. Kani siyang sender, for example, ako, nakikistorya ko ninyo karon, i-explain ko ninyo sa through screen, kaya di man tayo maka face-to-face, nag-istorya ko karon, naghatag ko karon sa ato ang topic, nag-explain. Ako, silbi, ang sender. Kaya ako may nagpasabot, ako may naghatag ninyo sa message, which is kaning report nga akong gi-share. So, kaning report nga akong gi-share, mao ni siya ang gitawag nato nga message. Ang message is a purpose or an idea to be conveyed in a communication event. Mao ni siya ang sulod sa akong giistorya. So, kani ako ang gi-report nga communication, all about communication, mao ni siya ang message. Nasabtan ba? So, gibutang nato diri na daw factors that influence when receiving a message. Unsay mga factors that influence when receiving a message? First, we have clarity of the message. Alertness if of the receiver na siya na wrong na anay na error sa type. Then third, complexity and length of the message. And fourth, we have how the information is organized. So, mao ni siya dapat ang nakasulod sa message ha. Klaro ang message. Kanang alert ang receiver nga maminaw, makasabot siya sa unsa ang message. Then, complexity and length of the message. Kanang dali ra siya nga masabtan gani sa kuan kanang dali ra siyang masabtan sa receiver, dili siya kaayo taas ingana. Then next is how the information is organized. Kanang organized jud kay siya, dili siya nga kanang murag tual-tuali pa ang message nga kanina nag-explain human nibalik na pud siya atong sinugdanan, even bisag mupadayon na lang unta siya. So next is the channel. Unsa man ning channel? Ang channel daw is the medium through which the message travels. Mao ni siya ang medium through which the message travels. So we have different types of channel. We have face-to-face, telephone or cell phone, email, written memos and letters, posted notices, bulletin, and many more. Daghan pa mga channels nga pwede natong kanang ways nga ma-deliver nato ang message. So kani lang siya ang kanang murag silbi usual nga gigamit sa mga tao. So mga kabalo man jud ta nga face to face, nagatubangan ni ang duha ka tawo or mga group of people. Telephone kanang as of now
daghan kanang halos kita na manggurong tanan na anay mga cellphones diha nagtamanawag or mo text sa ug naay mga emergencies, emails especially sa mga business, ano na mga business, mga businessman or businesswoman, mohatag sila og email nga mauni ang ako ang kanang message ingana. Then we have written memos and letters, especially makita nato ni siya sa mga or kuan gihapon kanang mga kumpanya. Posted notices, makita nato siya sa eskwelahan, sa kanang ato ang municipals ingana. Then we have bulletin. Then next is the classifications. Unsay classifications sa channel? So first we have formal. Oh, lain pa di ay kanang addition lang sa ato ang types. Giingon nila nga ang face-to-face ang most effective kay naay interaction sa kasturya, di ba? Na kanang face-to-face man jud mo maka kung unsay imong ang istorya niya, siya nga naminaw, dali dayon siya maka paminaw ug dali dayon siya nga makahatag og reaction sa imuhang gi-share nga message. Then, ang pinaka-least kay ang posted notices and bulletins. Kay usually sa mga kuan namang yun ni siya, no? Kanang mga kumpanya, mga organizations, mga schools, mga municipalities, ingana. Then, padayon na ta. Next is the classifications. So first, we have the formal. Kaning formal, it includes policies, procedures, official announcements. Formal jud siya like kuan kanang kung makig-istorya ka sa usa ka kanang mayor, dapat kung makig-istorya ka sa kanang public gani, dapat formal ang imong way. Formal ang gamito nimo nga channel. So either maghatag ka or magamit ba ka og mga posted notices. Then second is we have informal. So informal do not follow the chain of command. So kani sila is people can get in contact with each other at a faster pace. Kanang kung sa mag-amiguhay pa lang kanang kalma lang sila nagkikistorya kanang murag wala ra gud kay ilang taon nako so bahala na unsa kung kuan dili ra ko magbahala di bahala na niya akong istorya ingana siya pero with respect gihapon. So next is the receiver. So the receiver is the person receiving the message. He must interpret and understand the message. So murag sabot-tabol naman jud kaayo mo ni sila ang nakadungog or nidawat or nisabot sa ato ang message nga gihatag sa sender. So it is influenced by first age, gender, beliefs, past experiences, cultural influences, individual needs. Nganong ang age maka-influence man? For example, ako, batanon pa ko, my age is 21. So kung naay makighat mo istorya nako, inyo maghatag siya og mao na iyang intended nga message, makasabot ra ko. But kung ako nga batanon, makig-istorya ko og tigulang, lahi na ay gap ang age. Naay gap ang amo ang understanding sa amo ang sa message. So either mo share ko about sa kuan kanang mga nahitabo karon nga lahi na jud ang mga batan-on ingana whatsoever. So sila mo compare sila nga kamsus kami sa una, lahi ang panahon sa una dili may ingana, di ba? So next is the gender. Ngano man naa manggoy times god nga both females and males dili kayo magkasinabtanay. So kung male ang male, naapod sila napoy tendency nga dili pud gayon sila magkasinabtanay pero murag makaingon sila nga lucky man male so okay ra ingana bayi man male so okay ra, di ba? Next is beliefs. Naa jud tay lain-lain nga beliefs. For example, ako Christian, I'm a Roman Catholic ingana kina ako'y kasturya nga muna siya ang receiver na ako'y kasturya nga Muslim. So base na ako'y masturya nga maka murag dili sila ganahan sa kong istorya kay lain ilahas ang beliefs, di ba?
nga na nakoy ma-share nila nga belief banya basin sila dili ganahan kay wala sila dili sila ganahan or bawal na nila. So next we have past experiences. So I think murag kabalo na manghiro ta ana kung murag makarelate ra ta nga for example ako may share ko sa akong past experiences so sa katawo basin makasabot ra siya or kung naagian ba na niya naapoy time nga dili po siya makasabot kay wala pa siya nakasulay o po siya kasulay ana. So sorry. Next is the cultural influences. So murag sabotable naman na naman jud tay lain-lain nga culture. So next is we have individual needs. Then padayon pa we have the feedback. The feedback is the process of communicating how one feels about something another person has done or said. Kani siya, kaning feedback kay answer of the question. Muna siya ang feedback. Kung mangutana gani ko nimo nga nasabtan ba ni ninyo? Kumutubag mo nga yes, nakasabot mi. No, wala mi kasabot. Muna siya ang gitawag nato nga feedback. So kani nga feedback kay it gives a clue to the sender whether the message he sent was received as intended. Kay kani magong feedback mo ni siya kanang ang timailhan kung ang imuhang message nga gi-send or imuhang message nga gistorya nasabtan ba niya kay ug dili siya makatubag or kung wala siya reaction kung ing ana kung wala man gani kay siya feedback sa gamay nga murag blanco ka siya nga ha. So meaning ana wala jud siya kasabot. So importante sad ang feedback para naamoy interaction with the sender and also the receiver. So next we have the environment. The environment is the circumstances in which message are transmitted and received. For example, kaning mauni ako ang lugar na ako sa ako ang room. So kanang unsa may mo ni siya ang gitawag dito siya yung circumstances in which message are transmitted and received. So karon naara mo ko sa akong room nakikistorya ko ninyo through online kanang igo na lang mo maminaw kay dili man face to face ang environment na to. So next is the noise. The noise is anything that disrupts communication. It can be a loud music, animal and vehicle sounds and more. So mo ni siya ang gitawag nato nga saba gani nga for example karon nagistorya ko na miagi nga motor, na ay ni tingog nga manok, na ay tingog nga iro, mo na siya ang noise sa environment nga maka-disrupt sa communication. So, followed by the methods of communication. We have verbal. We have verbal, in written, and verbal. But first, we have verbal. Verbal, it includes one-on-one meetings, speeches, telephone conversations, and more. Kanang mo ni siya kanang mag-istorya jud ka gani, gamit jud ka sa imong para mag-send or maghatag ka sa message. Either sa meetings ba ka nga daghan kay mga tao sa mga tubangan, either telephone, other public speaking, and many more. So unsa may advantage ani niya? Ang advantage jud ani niya is it is a quick method, so it provides quick feedback as well. The feedbacks can be easily corrected. So, ang disadvantage is the distortion of the message when it passes to several people. So, ang pasabot lang ani sa disadvantage is kung ako makig-istorya ko sa usa ka tawo, moon akong istorya niya, muna akong message. Kung kana nga message nga iyang nahibaw-an nako, kung iyang i-share sa laing tawo, either dili na mao ang message, dili na jud ang message nga ako ang gi-share. Na base na siya napuno nga words or base na siya kuha nga words nga mo'y reason nga murag na misunderstanding, gamay nga misunderstanding.